Giusa-usa nako utubag ang inyong mga pangutana. Sa unang paglarga niya ug hantod sa iyang pag-uli. Mismo ako daghang kaig mga mensahe nga maabot nako nga maapitan ang akong anak to sa gawas nga mao na hinuy para nila mo noy bati kay napasagdahan ko. Munang karon ako nang ipakita sa pag-uli niya kung sa iyang mga plano para sa iyang balay. Kung ako lang, wa man jud ko'y mahimo, diba? Ang inyong mga haka-haka o ang inyong mga mensahe nga nganong murag entablado akong balay, wala ko kibaw kung sa iyang mga plano kung mauli siya. Munang dili sa dingon nga naghambog ko kung unsa ang naa diri kung unsa ko ang akong mga paningkamot isipinahan para sa akong mga anak. Wala ko nag-speak nga mao yang isukli nga nagbuhat sa balay. Anang kamong mga ginikanan anak na lang wa man tayo naabot sa itong buhi, wa man tayo nakahumas pag-eskwela sa una. Kung makaya na to atong pa-eskwela itong mga anak ko sa graduate lang o high school para makapanarbaho sila. Yan, sobra pa man ang akong pangapangayo sa Ginoo nga paabot pa man sa taas-taas nga panahon. Niabot na sa punto nga naningkamot siya nga naabot sa ning mga pangandoy sa kinabuhi nga mabuhat sa balay para sa ginikanan. Bala ni nako pangyo yan ni usa nga gihatag sa iyang mga ginikanan. Uban niya kay ulitaw pa man siya. Nayo maabot niya nga pamilya uban sa iyang hinigugma. Ilan na sad na nga atubangon para sa ilang pamilya. Dili ako nagpasalamatan sa Ginoo. Taas kay ko panglantaw para sa mga anak na dili maprihan namo sa among nagian. Salamat kayo. Husband ko, dili dato akong anak. Naningkamot lang kutob sa among mahimo. Naningkamot ko kutob sa akong mahimo nga mapaedukar sila uban sa pagtabang sa mga tao nga nasa akong palibot. Salamat kayo uban sa pagsalig sa niya para sa akong pamilya. Kini lang ang timan-an. Ako kini ang sa una o sa karon walay gyud na bago. Diba? Salamat sa tanan nga nagsubaybay sa amo ang mga kinabuhi nga akong gipaambit diha kaninyo. Kung unsa ko, unsa ang akong paningkamot, unsa ang paningkamot sa akong anak para sa iyang ginikanan.